Mayong buntag, mayong adlaw kanatong tanan, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, di ano sab kita ni mong higayon aron mamalandong sa pulong sa Dios. Sa dili pa ko mopadayon ngadto sa unahan, dili pa ko mopadayon sa pagwali sa pulong sa Dios, mag-ampo na ta. Atong iduko atong ulo, magapiyong atong mga mata, atong isurrender atong kaugalingon. Langit no namo Amahan, Dios nga labing balaan. Niining at kabuntagon, Amahan nga langit no, niining adlaw, Ginoo nagahangyok mi sa imong tabang. Wa mi mahimo kung wala ka. Salamat kaayo niining nga oportunidad, kadit kami makadungog sa imong pulong. Tabangi kining imong alagad, tabangi Ginoong Dios nga magasulti, pinaagi sa imong digong, pinaagi sa mandog sa imong balaang Espiritu Santo. Ang tanan makadungog karon Ginoo, ang tanan karon nga makasubscribe kay ini nga mangwali, makabaton og kalinaw, makabaton og kalipay, makabaton og kasiguraduhan. Ako ning itugyan nimo Ginoo sa pangalan ni Ginoong Hesus nga Nazaretnon. Amen. Ang pulong sa Dios mga kahigalaan dinhi makita sa Salmo 91. Ingon ang pulong sa Dios dinhi, ang mudangop sa labing halagdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban o tigpanalipod, ikaw ang akong Dios o kanimo nagsali ako. Dawa pulong sa Dios mga kahigalaan, nagapuluhan kini mga kaigsuonan, ang Dios atong tigpanalipod. Ang pulong sa Dios mga kahigalaan, mga kaigsuonan na atong makita dinhi sa maong libro sa Salmo 91, 1 ug 2, nagasulti dinhi mga kaigsuonan nga gikinahanglan di ay nga mudangop kita ngadto sa Ginoo kay ang Dios nga nagsaad siya dinhi nga maong libro, ingon si Salmista David, ingon siya dinhi sa iyang pulong, ang Dios atong tigpanalipod. Now, unsa man di ay mga hinungdan, unsa man di rason nganong ilhon nato nga atong Dios mo'y atong tigpanalipod. Adunay pipila ka mga butang, mga kahigalaan ug mga kaigsuonan, nagasulti ang pulong sa Ginoo dinhi sa bersikulo 1 atong tan-aw. Ingon ang pulong sa Dios, ang mudangop sa labing halangdon, no? Ang mudangop sa labing halangdon, kinsa man ning tawo mudangop? Katong tao nga nakaila sa Dios, katong tao nga nakaila sa Ginoo. Unya, ingon sa dinhi, ang mudangop sa labing halangdon. Ato daw kita mudangop sa labing halangdon. Mao na nga ang Dios atong tigpanalipod kay siya lamang ang halangdon nga Dios. Halangdon nga Dios. Unya, dili ta angay mahadlok og mabalaka sa mga panghitabo niini nga kalibutan. Ang mga paghitabo karon mga kaigsuonan, ginatugutan ni sa Dios aron atong ilhon nga atong Dios mo'y atong tigpanalipod. Na kung ikaw karon tao, kung ikaw karon higala igsuon nga nagduha-duha, naay pagbati sa imong kasing-kasing nga daw nahadlo ka. Apan ining adlaw mga kaigsuonan, ginatambagan ka sa pulong sa Dios, ginasultihan ka sa pulong sa Ginoo nga pagdangop ngadto sa Dios. Unang butang, dangop sa Ginoo. Mga kahigalaan, mga kaigsuonan, ang atong Dios mo'y atong tigpanalipod. Unsa kunoy atong buhaton? Mudangop ta sa Ginoo. Mudangop ta sa Dios tungod kay walay laing makatabang sa atong kinabuhi niining sitwasyon na karon, niining gitawag og coronavirus. Nga naman, kay dili nimo makit-an, dili nimo siya makit-an sama sa usa ka abog. Ang abog makita man nimo, ang mga butang makit-an nimo, pero kining virus mga kaigsuonan, kauban siya sa hangin. Why makikita? Makit-an man nimo nga naay hangin tungod kay dunay mo palit-palit ang mga dahon. Pero sayran ikaw mga kaigsuonan, walay laing makikita ang Dios lamang, walay laing makatabang sa itong kinabuhi ang Dios lamang. Muna nga ginatambagan ta sa pulong sa Dios din sa libro sa Salmo 91:1, ninyo siya, dangop sa Dios. Dangop sa Dios, higala. Dangop sa Dios. Ingon sa dini, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing hanggamhanan, kinahanglan nga ang atong kinabuhi, magapabiling kita diha sa
Mudangog ta sa Ginoo, unya magpabilin ta diha sa pagbantay sa Dios. Unsa may atong himuon? Kinahanglan aduna tay connection, aduna tay prayer, adunay reading the Word of God, pagbasa sa pulong sa Ginoo, aduna tay connection, aduna tay relasyon nga himuon 24/7 every minute, kada minuto sa atong kinabuhi igsoon, kinahanglan mahimuot nimo ang Dios. Mao nay tao nga nagpabilin sa iyang pagbantay sa Dios, sa pagpabilin sa pagbantay sa Ginoo. Kung imong gi-acknowledge ang Dios, kung imong gidawat si Kristo, kung imo siyang giilang na imong Ginoo nga imong tigpanalipod, magpabilin kag dangop sa Dios. Ayaw pagdangop ni bisan kinsang tao, ayaw pagdangop ni bisan kinsa karon nga kusgan o bisan kinsa nga adunay kapasidad. Kay hinumdumi ang tao walay mabuhat aning gitawag nga coronavirus. Ang makahimo lamang sa pagpanalipod sa imong kinabuhi ang Dios, kay siya lamang ang ningsaan. Ingon siya, ang Dios atong tigpanalipod. Versikulo 2, nagsulti din makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban. Na ikaduhang buhaton di ay nato mga kaigsunan, una, mudangog ka sa Dios. Ikaduha, kinahanglan imo siyang ingnon, ikaw ang akong manlalaban. Now, kinsa kuno ang atong Dios? Siya ang atong manlalaban. Bot pasabot, kining virus na nagapanghitabo karon sa kalibutan daw, gihimo ni siyang kontra nimo. Kontra nimo ang virus, unya ikaw igsoon karon ipiktado or naipiktuhan ka. No, naipiktuhan ka dili siguro apektado ka ning nga mga panghitabo, siguro nahadlo ka. No, pero mudangog ka sa Dios, ang imong buhaton, ingon nimo ang Ginoo, ikaw ang akong manlalaban. No, kung kasabot mga kaigsuonan, kumpiyansa ka tungod kay doon na kay Dios nga mulaban nimo, doon ay Dios nga tamo nimo, doon ay Dios nga buhatan nimo o proteksyon, doon ay Dios nga secure sa imong kinabuhi. Now, hindi nagkabuntagon mga kahigalaan, mga kaigsuonan, kining mga butanga nagapakita ni nga wa jud kay laing dampan ang Dios mao'y atong tigpanalipod. Now, ingon din ikaw ang akong manlalaban. Buo ni ang atong himuon. I-acknowledge na to nga ang Dios, ikaw Ginoo, mo'y akong manlalaban. Walay lain. So, sa unsa nimo na nga paagi masulti, sa diha ka aduna kay relasyon sa Ginoo, aduna kay prayer, aduna kay pagdugo, pagpigok sa imong tuhod. No, siguro aduna kay mga panahon, aduna kay mga pag-ampo. Doon na kay pag-ampo na himuon, unya imo dayon masulti, ikaw ang akong manlalaban. Dili lamang manlalaban, kundi nigsulti ko din ikaw ang akong tigpanalipod. Nang ikatulong buhaton, nga imong buhaton ito sa Ginoo, ignon imong Ginoo, Ginoo, ikaw akong manlalaban, din ikaw po ang akong tigpanalipod. Nang baon na imong himuon, sa asang paagi na imong mabuhat, dinha sa imong prayer. Dinha sa imong prayer. Dili kay mapanik ka, dili kay mamalaka ka. Uy, wala ko kamas. Uy, wala ko alkohol. Uy, wala ko sabon. Ayaw ka panik, igsuon. Nga naman, dangop sa Ginoo. Dangop sa Dios, kay ang Dios, ining orasa karon, mao'y imong tigpanalipod. Kung sa kuno, ikaw ang akong manlalaban. Maulan ni imong isulti. Maulan ni imong isulti kanunay. Ikaw Dios, akong manlalaban. Ikaw Dios, akong tigpanalipod. Mauni ang imong himuon mga kahigalaan. Unya, ato dayong i-aplikar. Ang application mga kaigsuon mauni. Ato dayong inon ang Ginoo. Ikaw ang akong Dios o kanimo nagsalig ako. Unya, kanunay nimo nang isulti. Kanunay nimo nang isulti. Dili nimo isulti itong mga negatibo. Dili nimo isulti itong
itong mga nangamatay, dili imo isulti itong mga average sa pila ka mga average sa mga porsyento karon nga imong nakitaan sa news dinha sa online o asa man napita karon sa kalibutan nga dunay daghan kay nangamatay. Ayaw na isulti kay makakunhod na sa imong pagsalig, makakunhod na sa imong pagtuo. Hinumdumi ina kanunay ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo, ikaw ang akong Dios o kanimo nagsalig ako. Now dili ka kapuntagon mahadlok pa ka. Mahadlok pa ka nga doon na kay Dios nga tigpanalipod, doon na kay Dios nga tig-atiman sa akong kinabuhi. Wa tay angay kahadlokan higala. Wa tay angay kahadlokan tungod kay ang Dios ni ining orasa mohimo siya lakang, mohimo siya pamaagi, mohimo siya dagkong butang diha sa imong kinabuhi kung imo siya invite. Imo siyang ingnon, ikaw ang akong Dios o kanimo ni salig ako. Ang akong pangutana karon higala so nidangog na bakas Ginoo. Imo banggi acknowledge ko Dios nga mo'y imong Ginoo o misalig ba kaniya. Apan kung imo ning gibuhat maayo. Apan kung ikaw nagluha-luha nahadlok ka niining mga paghitabo karon ang panahon nga imong i-repress. Karon ang panahon nga imong usbon ang programa sa imong kinabuhi. Higala, ako kang hangin. Dawata si Kristo nga Dios ug maoy himo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ayaw mahadlok, ayaw mabalata, ina ang Dios. Sulod sa imong kasing-kasing, ikaw ang akong Ginoo o ikaw ang akong manlalaban o tig-panalipod. Now, hindi ka kung tagon, muhimog sa kong mga pag-ampo. Muhimog kong mga pag-ampo, pwede ni mo ning himokon diha sa imong personal na kinabuhi. Igsoon mo ako kakita nimo. Wa ka na ko makiti asa kang nakita karon. Wa ko kabalugod sa imong gibuhat. Apan sayang ikaw nakitaan ka sa Dios. Higala ang Dios na kakita nimo. Imo lamang simple kay buhaton. Iisa imong kamot. Agi pag-ila. Iisa nimo ang imong kamot. Ang imong bigas kamot ibutan nimo sa imong dughan. Unya mag-ambo ko para nimo niya himo ko nimo ni nga personal prayer. Atong piyon mo atong mata. Mag-ambot ta sa Dios. Gamhanan balaan ni Dios. Salamat sa imong pulong. Akong giilang na ako'y mahimo kung wala ka. Ako kang inviton, Ginoong Dios, nga musulod ka sa akong kinabuhi karon. Ug mao kay maghari gikan nining orasa ug gikan nining adlaw. Sugod karon Ginoo, ako kang ilhon nga Dios nga tigpanalipod, Dios nga tigtatiman, ug ikaw ang Ginoo musalig ako nimo. Dili ko mabalaka, dili ko mahadlok, kay ikaw ang Dios akong tigpanalipod. Ako itugyan nimo ang tanan, ang akong kinabuhi ug ang akong tibuok pamilya. Sa ngalan nimo akong gihalad ang tanan, sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang kasiguraduhan ng kahigalaan, higalang isupon ang kasiguraduhan na sa Diyos. Ayaw paglangay, ayaw paglangan, dangop sa Ginoo, kaya ang atong Diyos maoy tig panalipod. Daghang salamat ug ang Diyos makapanalangin.